Hatuta mo. Uy, pag-chat. Sayaw! Bago lang yan ang kaon. Ready mo? Magbabaro. Oy, dili na mo doon. Pasok ka na mo. Kuya pa, ang puta niya. Lasing mo na. Ready mo? Murag ako dyan, di ba? Jack, dadlo. Hindi ko ready mo sayaw. Oh my God. Come here naman. Sayaw. Ay, kisa di ako pa. Sayaw na ba? Ito na. Ikaw may dancer. Kuya pan, oy. Mamay Ako nakabunot kaya. Gunito niya. Ikaw nakapunod kay mama. Ako na, ma. Todo. Okay, dili ikaw. Tapos sige ka. Sakit na. Mga kasi na niya. Hindi pang pagbaan na sila. Kamala! Wala kaya doon! Ikaw pa si Jack. Nadipit yun sa tibon. Sige na pa. Sayaw pa! Napildi ko siya. Sayaw pa! Sige pa! Sayaw pa! Ay, sorry, bro. Hindi ko dahil. Kabala ba ito? Ako ba? Ay, sorry. Ikaw. Murag ako dyan, di ba? Ang Ikaw. puta, oy. Ikaw. Ikaw. Murag, nag-video man ko, ma. Ikaw. Uy, sige na. Ay, sumama. Nag-trip. Paano mo? Ala! Ah! Ayaw si Papa. Ikaw! Yeah! Very shocking. Dito, yatag niyo mo. Masaya pa pa. Sayaw dili. Ha? Sayaw dili. Tanda mo yata si Manito. This is mine for you. Ay, so kabalas eh. Kabala sa Pepe. Siya mo na nag-lock, siya kinapili. So, alam mo sa lipa. Ano to? Tanda si Jack. Laka mag-detergent na dyan siya. Reader lang siya dati, kaling. Salamat. Ako akan. Okay. Tawad sila nakapunod sa kuha ba? Nasa kayo. Men. Jack! Tulog pa. Tulog ka. Tama lang ako. Kaliya ko di ba yaw? Tino. Ala. Ala! Murag ako. Uy, tama niya. Unsa mo ni mo? Sex-swap ang data mo? Iahak. Pila dili siya. Ay, ma. Pila dili siya. Cheers! Bing! Bing! Video na ma? Cheers! Ang video maganda. Okay, 1, 2, 3. Kasi ba yung mo? Ay, wala na, cheers. Sige na, bilang. Sige na, yun na. Mga mahina.